May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinaiyahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa Radyo Natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Mga higala, kamusta? Niyanasad kita karon sa ato laing adlaw sa ato pagsibya nining ato sibianan 102.9 Radio Natin FM. Sa ngalan sa Goodland Association, sa tanang naminaw kutob sa maabot nining ato pagsibya, maayong gabi kanatong tanan. Diya kita karon sa opisina sa Tambuyog, nanangit kita tungod sa may mga gidapit kita nga mga mananagat nga diin magdala sa ilang mga isyu kabahin sa ato karon paghisgutan niining gabi una. So busa mapasalamaton kita nga gitugutan kita pinagi ni Sir June Pacifico nga magamit kini ilang mga opisina. Hinaot sa mga miaging 5 ka pagsibya nato sa ato tulumanon hisgot-hisgot sa kanginan, nakahatag kami kaninyo pagtulunan kabahin sa ato mga dapat buhaton aron nga makatabang sa mga kahiyunguhaan o natural resources aron dili kini bug-os nga mahanaw. Sa makausa, ako balikon ang giingon ni Sir David Attenborough sa iya pagisgot nga we are running out of time o sa ato pa kinaliik nga pagsa hubad apiki na kayo kita sa panahon. Sa iya pagkasulti tungod sa iya pag-research sa tibuok bahin sa kalibutan, ilabi na diha mismo sa ilawom sa kadagatan o bisan pa nga rin sa ato kayutaan ug usab sa mga kahanginan, ang grabe na nga pagkaguba niini resulta sa bunga sa binuhatan sa mga katawhan nga grabe na gyud ang kadaot ulama nga gihatag niini. Panalitan lang sa mga klase sa mga isda nga ang uban ini dili na nato makita sa karon diha sa kadagatan apan makita na lang kini sila og mailhan diha na sa mga basahon o mga libro. Ang hilabihan nga polusyon diha sa kadagatan hangtod sa kalawran ug ang pagkawagtang sa mga Pinoyanan sa mga isda nga mao ang kagasangan o kalusayan. Ang dako nga hulga diin dili halayok nga wala na kitay makuha nga isda sanglit 8 ka bilyon kapin nga tonelada sa mga basura ginalabay matag tuig diha sa ato kadagatan. Karong gabi una ang ato topiko pinalahi no. Mao na sa atong topic sa mga miaging mga episode nato ang bahin sa basura. Karon ang atong topiko nga paghisgutan mao kini ang pagpanag-iya sa yuta. Kinsay nakapanag-iya sa nganong nakagunit man siya og katong gitawag nga titulo o lang title nganong uban tax decra o deklarasyon ra. Ang pagpanag-iya niini sa matag individual ang katungod niini. Ang mga Pinoyanan sa mga namuyo sa maong dapit. Ang katungod sa mga mananagat o ginatawag naton nga 20 meters easement zone. Unsa kini? Ato isgutan ang mga dapit din pwede panag-iyahan apan magapabilin nga iya sa gobyerno. Unsa may ang giingon sa gikahatag sa ato balaod nga katungod o right sa mga mananagat sa maong dapit diha sa daplin sa kadagatan o kanang ginaingon sa balaod nga 20 meters easement zone. Nganong mauman kini ang kanunay dako nga suliran tali sa mga mananagat o ang nagaingon ila ang maong dapit sa yuta. Busa karon gabi una ato paminawan ang ato dinapit nga mga abogado no sa usa ka NGO kining Oceana Philippines. Sila ang magahisgot kanato sa kabahin sa kayutaan no, ang pagpanag-iya niini ang ato mga katungod ang inyong mga katungod nga mga mananagat. Ugonya doon na kitay gidapit nga mga mananagat nga apektado mismo sa maong suliran og human nga makahisgot ang duha nato ka gidapit nga mga abogada, pwede kamo makapangutana sa ila o nya sila magatubag sa legal kabahin ini. So ato na paminawan si Attorney
Joy Argalion kabahin ni mga butanga. Attorney, ma'am. Hi, maayong gabi sa atong mga sa nagtanaw ka nato karon no. Maayong gabi kaninyo ug sa mga naminaw sa atong Sibya karon. And kami mapasalamaton kang Sir John among kauban no nga kauban namo sa community, especially kung doon nami mga doon nami mga um, problema, mga lectures, and mapasalamatan sa amin sa Goodland sa pag-invite namo para makahisgot ani nga mga issues no nga ato ang giatubang sa atong mga mananagat ug sa mga higala nato nga naa sa coastal areas nga nagpuyo. So thank you for this opportunity, sir. So, pwede na ipadayon nimo attorney ang kabahin aning mga butanga sa issues ana. Okay. So, abi na ko na yung mga questions no. But sa katong nahisgutan ni Sir John no, akong mga nakuha ato was dunay tay mga issues gyud nga giatubang, especially kabahin sa ato ang kadagatan ug sa waters nato no. And usa ni kadako nga permi nato nga maagian or permi nga maanhin amo nga problema among mapangutan ipangutana sa among kung unsa maning unsa may mga katungod sa katawhan kabahin sa coastal areas. Kasagaran sa nani would be on the issues on kinsa man ang dapat nga mag-occupy or kinsa may pwede makagamit sa mga lugar nga naa daplin gid sa dagat no. And katong gihisgutan ni Sir John about sa easement zone. So sugdan ako sa pag-ingon nga kanang mga areas nga daplin nato sa atong dagat, these are open unta gyud to the public no. Na naman tayo gitawag nga it's sa ato ang water code nga ang easement zone available siya sa public for recreational purposes, and especially kung dunay mga mananagat no, available siya for salvage areas kung asa pwede makadunggo ang mga sakayan, especially kung dunay mga pagpanagat nga activities nga nahitabo diha no. And ang pinaka-general nga balaod nato nga naa sa ato ang water code is ang katong giingon ni Sir John nga 20 meters easement zone that's supposedly dili na siya pwede ka it's a no build zone kumbaga no. Ang nasa atong balaod no build zone siya, dili ka pwede maka-construct og mga illegal structures in that area without the necessary permit. So kana nga naa sa atong balaod, that is a strict provision sa atong balaod no, and only if dunay mga necessary nga permits anha na siya ma-allowed. And especially we also have a separate different provision no, a much stricter provision if duna nag-atubang sa mga protected areas nato. The easement zone also prohibits any construction of any structures in that area, especially nga nag-atubang siya og mga protected areas nato no. Ilabi na common nato diri sa probinsya sa Sugbo is that ang pinakadako mo gyud nga protected area nato is ang Tanyon Strait protected seascape. So daghan nga mga na-encounter nga dunay mag-construct og dili lang gani mga light materials ilang gamiton, but dunay mga construction gamit ang concrete no, because many tungod lagi sa tanaw nila nindot tan-awon ato ang mga kadagatan, many would want to convert it to for commercial purposes no, and without na lang thinking kung unsa ang epekto ani sa mga gagbay mananagat nga nagpuyo diha sa ato ang mga coastal communities, and at the same time unsa epekto ani sa marine resources nato no. Most especially sa ato ang pagpanarbaho puyog sa mga fisheries fishing communities nato no, dako jud kayo siya og epekto because most of the mga landing areas as well as kanang mga training centers sa ato ang mga kauban nga mga mananagat naapektuhan gyud sa aning mga construction, as well as kanang some of them dili na gani makaagi or dili makagamit no ani nga mga public areas para unta ni no nga magamitan sa public, and especially sa mga mananagat nga some of them have been in these areas no, dugay na sila nagpuyo diha, dugay na sila nag-operate ana nga mga lugar,
But then here comes mga private entities or persons nga mo claim og ownership ana. So dugang subay sa katong nahisgutan ko ni Sir John related to that discussion nga ang pagpanag-iya no, because common kaayo nga problema nga nakita nato or nasayra nato nga all of a sudden dunay private person nga mo dawat mo ingon nga amo ning koralon kanina area because do nami titulo or do nami tax declaration, dili kanina kasagaran titulo no, but it's just tax declaration ang ilahang gamiton isip pagpamatuon nga sila ang na nag-iya ani nga area and sila dunay katungod nga mo develop ani, but ato pong hunahon nga nasa atong balaod no, atong nahisgutan ni Sir John ganina nga ang kaning tax declaration dili ni siya absolute, dili ni siya mao ang only instrument no nga magpamatuod nga ikaw ang nanag-iya na pamatuod lang na siya nga nagbayad kag buhis, pero pwede pa na makontestan no, because ang atog yung basihan sa kung unsa may dokumento nga magpamatuod nga ikaw na nag-iya na would only be the titulo no, titulo sa yuta, which is dili gyud na siya pareha sa tax declaration. So pwede ra na pwede ra na ma-refute or ma-questionon no ang pagpanag-iya og tax declaration because dili na siya mo'y niingon nga ikaw ang dunay katungod o dunay na nag-iya nga lugar. So kani ang kasagaran sa mga issue nga ato ang giatubang kabahin sa especially sa mga coastal areas no, and I'm sure nga dili ra ni limitado sa atong lugar diha sa Bantayan ang issue kabahin sa kana nga easement zone, pagpanag-iya sa mga yuta, but many other areas especially mga coastal communities nato nakasinati pod ani nga problema. So nindot ni nga panaghisgutan karon because at least matuki nato kung unsa may pwede unsay naa sa ato ang balaod ug unsa poy mga issues o mga problema nga na kita or nahitabo karon sa atong mga coastal communities. So, mo lang sa ato Sir John, if ever dunay mga pangutana no kabahin ato, then pwede ta mo padayon sa discussion nato ato. Una attorney na sa kining usa ka isla namo diri parte sa padong na sa Negros. May nay problem da karon ang mga nagapuyo kay sinon ang gigunitan ana sa katong nag-claim nga silang tag-iya sa mga yuta is only a tax deck. Tapos sa taas ng panahon ang mga tao dira nga nagabaligya og isda gusto nila nga kuhaan og 4 kilo or porsyento. So ang mamalitay sa maong isda sa maong dapit asa man yan nakuhaan ng porsyento, of course diri sa mga nanagat nga nagapakilo kay mao man ang gihangyo sa tag-iya sa yuta. And then ang maong porsyento maoy ginabayad yearly sa ilang buhis diri sa lungsod, at the same time ang sobra ginabahin sa mga kadugo o nga nag-claim nga ilahan na ang maong dapit. Sa pagkakaroon ang bago na pod nga issue mao nga siyempre kay diresto sa kaislahan mahiligon mangyud kami diri og kalingawan kana maghimog mga fiesta. So mag-ingat nga fiesta may naginakita. So may ginansya gikan sa katong giabang sa mga ampli o unsa pa dira ang ginansya ginapundo nila. Karon ang gusto na po sa tag-iya sa maong yuta gikan sa kita mismo sa maong fiesta, gusto nila pod maapil sila sa pagpakigbahin. So muna nakahuna-huna gani ang nagapamalit sa isda dira nga mobiya na lang. So kung sa ingon na nga mga bahin attorney unsa may right sa mga tao dira ilabi na mga mananagat nga nagapuyo sa maong dapit nga all more or less tingali 5 hectares lamang raman ang maong isla. Tapos ang mga tao nga nagapuyo ug kanang nagapamalit sa isda nasulod gid siya gyud sa ginatawag nga 20 meters east minson kinaagan siya sa bunbun gyud.
Sige, salamat Sir John no, sa pag-share ana na issue. So, una, ang kadtong sa kabahin sa tax declaration no, ang kasagaran na mo nga buhaton ana what we among kasagaran nga isuhestyon no sa tanang among mga kauban or mga communities kung adunay similar nga problema is kung doon na sila makalugar sila doon na sila oras they can tanaw nila kung kanibag yun nga mga yutaa mao ba ni sila gyud ang nanag-iya or they just nagbayad na sila sa buhis no. Usually among buhaton is at least kung doon na mo yung mga dudaan na ipatrace ninyo no sa assessor's office ang kinsa ni asa ni gikan ni nga mga kinsay una nagabayad ani ana kay normally kung naay mga nag-claim og pagpanag-iya og mga yuta kay mas maayo man jud kung makita nato kung doon na ba'y sakto or sakto nga proseso sa pag-transfer ana no kay questionable man gud kaayo kung naa sila mangolekta sila og buhis or porsyento sa mga kuha no and dili sila ang actually even if sila ang nanag-iya diha nganong manguha gyud sila og porsyento anang halin nila no and bisan unta makatabang na gyud unta na sa mga mananagat nga anha nagpakilo diha na lugar but in cases of naay mga questionable no or duda sa tax deck especially kay dili na titulo no ato laging hunahon nga ang titulo mo jud na makapamatuod so kung saan nag-iya nga lugar so mas maayo kung you can go to the LGU mangutana ka og dunay mangutana mo og dunay mga ipa-trace ninyo ang history kung kinsa ang una nga nag-iya ana asa siya napasa and then kung sakto ba gyud kung kana ba sila nga mga persons nga nangayo ana mga dokumento or mga buhis mo ba gyud na sila ang dapat nga mukadawat ana no kay namang ko usahay nga lahi ang nanag-iya ana naapay old title no nga wala pa nabalhin pero naay lain because of kana mga discrepancy in terms of transfer sa titulo then lahi pod ang magabayad sa buhis so sometimes naay mga inana no nga mga discrepancy so if ever may mga questions ana then it would be better nga mangayo ta og sakto nga dokumentasyon ana in with the LGU or kinsay nga ahensya sa gobyerno or office no sa munisipyo or sa syudad nga makapamatunan na. Second also kanang sa issue kabahin sa kana lagi sa regarding sa mga porsyento no siguro sir because dili pod kayo ko aware no sa kinatibuk-an nga sitwasyon or sa kinatibuk-ang storya sa kaso but mas maayo siguro if kanang lisod sa doon the part of the mga mananagat nga sila ang nangisda dako nga porsyento ang makuha sa ilahang halin and kana unta na area no I believe mga subsistence fisher folk ni sila sir no nga kanang ang ilahang ibaligya mo ra poy ilahang isustenar sa ilahang pangadlaw-adlaw nga panginabuhi so mas maayo nga no ang ato bang yung kampanya diri sa BJC or sa Oceana nga mas ma-enjoy or dunay hatagan o mas dako nga prioridad ang mga gagbay mananagat kabahin anang pagpanagat diha sa daplin sa dagat no and kana na lang gani ang ilahang source of panginabuhian then mas maayo no nga they would have the entire benefit of unsa ilahang halin nga makuha out of that so other nga issue siguro sir kabahin atong sa to mga bayad sa amplifier dili kayo ko pamilya dili kayo siya related to any of our campaigns but hopefully kana maybe you can refer it siguro to a government agency diha sa area no nga mas makatabang na area so in terms of sa use lang din nila diha sa area hopefully no na mahatagan gihapon ng prioridad ining
even if magpakilora na sila diha sa lugar, then maka-enjoy gihapon sila og dunggo diha and magpapanagad diha nga area even if gagmayra na sila nga area, no. Kay ang lisod man gud kasabot mi sa dako nga problema nga giatubang sa atong mga gagmayng mananagat nga once na anay mga private persons, private individuals or mga businesses nga mo anha diha sa lugar, magtukod og balay, ipakoral ang dagat, then mas lisod na para sa atong gagmayng mananagat nga managat freely diha. Kay sometimes because moingon sila oy private property man ni, kami man ang nag-iya ani nga lugar, so ayaw mo pagpanagat diri adto mo sa layo, then mas lisod na for our mga mananagat, no, mas lisod na para nila nga managat ug musustenar sa ilahang pangadlaw-adlaw nga pangisda ug kita pud, no. So importante nga dunay if siguro if you can raise this to the local government, no, kay parte man sa responsibilidad sa atong mga LGU o mga nagalain-laing ahensya, no, nga atong hatagan og prioridad ang mga subsistence fisher folks nato sa pag-enjoy diha nga area, as long as free of use man na for recreational and landing purposes, salvage areas man na naara gihapoy, dapat dili masirad-an entirely ang access sa atong mga mananagat o sa public, no, sa ato ang mga kadagatan. So in case na ay mga private persons, no, nga niyan, then hopefully ma-settle na siya, no, and nagihapoy right of easement, no. So right of way and as well as easement, ma-implementar gihapon ang 20 meters easement zone nga dili unta i-close gyud sa public, kay especially sa gagmay mananagat nato. Hopefully nakatubag ko adto sir nga tubag sakto rato siya nga kay daghan tong mga issue nga na-raise adto kanina. May natay problema dito, attorney, mao ning ilagig karong kung ano ni sila diri, no, sa usasad sa barangay diri sa Lipay, sa Bantayan, nga diin gikan pagini sa una ila pagpuyo anak dira na sila nanganak, dira na nangapo, ang ilang apo nakapanganak na sad. Hangtod nga ingin natong malipayon sa pagpuyo, and then sa pagbahay na sa yuta na ito pa kani sa kigsuon nga siya na kunuhay nagkapanagyanan maong yuta, gipapahawa gidemolish ang kapin sa kaping gatos 118 ka household. 118 ka bubong ipapahawa. So ato sila siguro paminawa na ato para direct mismo sa ilang baba ang nahitabo sa ilahan to. Ipadayon kadto, attorney, ang bahin sa gisgot ni Sir Jan nga sa kasinugdanan hantod nga pila ka tuig kami dira sa akon mga kaluluhan ginikanan. Niabot ang chimpon 2020. Na-demolish kami. Gitagaan lang kami 3 ka buwan nga mopahawa kami sila yuta. Unya, nahawa kami tanan mga biyay, gitukuran nila sa Raisiwol ang daplin kayo sa paybayon. Di goro, mga 10 meters lang gagoro. Dira tanan tuyo kay na nila, tibuok. Karon nga amon problema mananagat. Dili kami makabara insigida. Gitagaan kami rights. Di sad kayo makasuod ang pambot nga dako. Gamay ra makasuod. Pero layo na nga tuwan sa pambot. Mao na ang problema nga gipadangat diri nga hinauton tak aksyonan ba attorney ba kay wa man gyud may mahimo. Siwol. Kay himuan man gyud nila tanay siwol. Lapad laba kayo ang mga 300 guro kami dira ka fishing boat. Makita man gyud sa kadamo among sa ragidya diri nga issue kay basin pa lang inyo solusyonan nga katagaan kami bahin sina nga problema. May naiguro ikapulo ang usa niya kakauban, attorney, si Julius. So, may gabi attorney. So, ako kung lang ikadugang sa among isyu, kay naay sa among nga side, among barahan sa among pambot, usahay masuko lang tagiya. So, gibutangan na mo gamit, niya, masuko ang anak sa tag-iya nga kugaw-hugaw lang kuno silang tungod. So, naa pa man mi sa isment, so maabot pa gani high tide, maabot pa gani sa dagat. So,
ni adto ko sa ako ang igsuon nga natagaan og housing kay siguro Ate. napil man sila sa ako ismen. So kadtong balaya ako tong giarkilahan kay karon dito na lang nako tambak po dang ako ang mga gamit sa ako ang fishing boat o panagat sa pambot. So niagi sila ngadto nya naara sa kilid sa balay ang ako ang mga bubo niingon mga anak nga ila ko nang patira ng bubo kung dili ko no hawanan. So nagkuan ko ngayon na tunta nga matagaan pud mig right ana kay nasuod man gyud na sa ismin na nga maabot sa inyo maaksyonan ninyo o unsa gyud ang among dakong katungod ana diha sa ismin kay isip usa ka mananagat. So mo ra ta attorney. So bali dito ko na ganiha attorney kay di lang ko gusto bang mahimo lang kay ning tabang hearsay nga bang tinuoray. Giadto ko ang maong dapit. In fact pag-abot ako dito ganina, coastal clean up nila. And then gi-picture kita ko doon sa kataas ang seawall ilang gibutang nana sa group chat ato. Nya estimated ako mga more or less 200 meters ang gitas ang diretso gina. And then diri sa bababaw na gamay doon lang mga pila lang ka metros gikan na ng seawall na gibutang nila. Nagkaot na sila para hibuon nga swimming pool. And then sa unahan nagtukod na sila katong mga concrete na gyud nga para butangan silang mga cottages, no. So gikuha ang mga pamalay dira gipapahawa para sa personal and greed interest nila para nako kay magbuhatan nila kada nga beach ang maong dapit. So sa may gusto nilang pangitang yo ang tambang sa inyo sa karon legal. Attorney? Salamat sir no sir for sharing ana nga mga problema nga naagian ninyo, but mangutan na ako sir, is naka-attempt na ba mo or kapangayo if doon na ba sila yung mga necessary nga permits kapahin ana nila hang gipang construct diha? Okay. So ang sistema mao ni siya ang maong dapit. Klaro ra ang imong tingog sir. Ang maong dapit kay kanunay man ko dito sa una sa maong barangay. Ang mga tao gipapahawa dira tapos pag papahawa kay para sa ila kaugalingon nga business purposes. Karon gipangutana niya daw kung nganong gitukod dira nga gigamit niya pud ang term nga 20 meters ismin zone nga dili dapat ikatukod. Inay nga pasabton siya gitubag sa tag-iya sa yuta nga sampalon. So lisod kayo ba? Ang sistema diri karon sa amo attorney gid sa kamatuoran, once nga sila kunuhay mo ay nagagunit sa ginatawag nga tax declaration, murag sila na hawod. Murag katong maingon nato ba nga sila na mo'y hari. Ikaw nga mananagat or ikaw nga nag-squat sa ilang yuta o ikaw nga buot mo gamit sa maong yuta, wa kay katungod. Under kanila o pwede kanilang tamakan sa bisag unsang orasa. Amo na diri ang sistema diri. Except lang sa mga tao nga nakasabot og dunay natong kasing-kasing nga kaluoy, pero sa mga wala gid ka nga naggamit ana mong dapita. So malang ila karon gusto nga mahibaw-an gikan ninyo isip mga abogado. So common kaayo na sir no nga especially kanang dunay magtukod og resort nga mag-violate gyud sa 20 meter easement zone. Although naana siya nga provision sa ato ang balaod, daghan gihapon kaayong violation nga nahitabo regarding ana because of kana lack of implementation. Sakto although dili gid unta na dapat mahitabo no sa ato ang nakita nga inaon lang nga yanuhon ra ang balaod because ang ato ang tumong iban kami dire sa PJC no nga tumong nato sa PJC nga naay ngipon ang balaod nato and ang kanang mga gagmayng mga mananagat o gagmayng mga kauban nato sa sa communities nato no dili po nila moingon nga mas powerful ang ang rule of men or kanang
kana personal nga mga interes sa katawhan, rather than ang kanang unsay nga naa sa ato ang balaod, no. So importante nga ato sad nga makita nga nag-work unta ang ato ang balaod. So although naatay gitawag nga easement zone, necessary gahapon nga if ever mga ninay construction mo to, nakapangutan ako earlier sir, no, if tula na ba ni sila yung mga necessary permits kay naamang boy kasagaran ana nila, tanaw siguro nila nga ang ila na mga kasagaran nga claim ana nga kanang adjacent lot, no, not necessarily naa sa easement zone, but ilang kuhaon ang, you know, because sila ang nanag-iya sa yuta fee, or ilang gi-claim nga sila ang nanag-iya sa yuta daplin sa foreshore land, no, or daplin sa dagat, then tanaw po nila nga naana sila'y katungod nga mo-occupy po sa foreshore area or kanang yuta daplin sa dagat, no. But ang ato siguro kasagaran sa among mabuhat ana nasunod, because di po mi ganahan nga muhatag og final nga advice, no, without seeing unsa ang mga dokumento o kuan, but nakita man ko sa pictures nga gipadala ni Sir John ganina nga naagyo siya daplin sa dagat. So ang pwede siguro natong mabuhat ana sir, what we normally do yun and what we normally advise is to send muhatag tag complaint sa DNR, no, because some of them will have to would have to or are required under our law nga mo action kung dunay complaint, especially kung dunay violation sa easement zone. Kasagaran ana dunay mga notice of violation, especially kung walay mga permiso or wala sila mga permits nga nakuha sa mga offices, no, kay ang naa sa atong balaod kay no build zones man na, so kung wala sila ikapakita nga mga permiso or gi-allow sila or do na ba sila lease nga gitawag nato, no, to operate or to build certain structures in that area, then illegal na ilang mga gipang buhat diha, no, gipang construct. So these are considered illegal structures, and ang naa sa atong balaod sa atong easement law, kung walay mga necessary permits, dapat yun na tanggalon ng mga pahulungon ang kung unsa man gani nga mga construction nga gibuhat nila, and at the same time dili lang pahulungon, no, but i-remove nila ilang bubon dapat ang illegal structures nga ilang na himo, no, kay dili man na basta-basta nga kung ikaw ang mo man ay kasagaran nga ipangsulti, no, sa atong in some of the communities po, no, nga kanang daplin sa dagat ang yuta nga na sila'y tax deck ilang i-extend, no, or kanang adjacent lot padulong nga dos dagat ilang nang tibuokon og coral, no, di man na automatic nga inana, no, kay ang kanang atong hunahuna ng foreshore lands or public lands, no, and can only be enjoyed in private property, no, can only be considered or naka sila pwede ma-develop diha if doon na sila yung mga lease, no, magitawag sa pagbuhat og mga structures in that area. Without that, then the 20-meter easement zone dapat wala diri dapat i-construct diha. And if ever doon naman gani naay mga naraga po easement area para makaagi, no, or katong nahisgutan ni Sir ganina, especially kanang sa inyong landing rights, sa inyong mga mga landing rights para sa inyong mga sakayan o kung asa mo muagi, dapat yun na irespeto. Sama sa akong naiskutan kanina, landing rights and access, no, sa publiko sa kana nga mga area naana sa atong requirements sa atong balaod. So dapat dili na siya i-violate, no, nga dili na siya dili pagbawalan ang publiko nga maka-access to that area. So mo na siya, sir, kuan. So ang among suggestion is to really follow, no, sa mga easement zones nato and check kung doon na ba ni sila yung mga necessary permits, kay dapat dili na sila
dili na dali-dali ang pag-construct ana and dali-dali nga pagpahawa nga wala di ay mga necessary permits no. Violation pud na sa ato ang katungod sa due process. Isip ka mo nga dugay na mo nagpuyo diha, dili ra na dapat basta-basta ang pagpahawa sa mga tao diha. So kana siya, sir. Actually, pag katong pagplano pa na siya nga papawaon sila dira hangtod sa adlaw nga diin nakita ko doon na balay nga giguba, nagsuggest ko ada nila nga ipadangat sa DNR, tabangan sila. So ang problema ra nila pod kung ano wa nila malihok kana siya kay kadlok lagi, nadlok tungod kay kana sila pod nga mga pamilya murag mo pahit gid ba, mo pahit sa at the same time kay kana karon ang nag-iya ingon niya sa maong yuta sa maong nasdaplin sa dagat, abogado man siya. Maganda. So ingon niya kay bawsa kuno say husto ugod say dili husto. Pero murag ko kung tinod man ang iyang gibuhat kano may gilapas man siya. Pero sa ako kagalingon kung mayon kita nga moduol kami sa DNR, okay magid ang DNR kay sila man ang gihatagan katungod sa pagpanalipod sa ato kinaiyahan aron nga kinidili yano nga maguba sa mga katawan nga bot maguba sa kinayan o mag-usab. Pero actually sa ako kagalingon attorney dito gisamo dapit pag kinuwaay lang kaning bye-bye bitaw kaning mga bus kaning mga bonbon di padagat ko na sa DNR diri sa mo sa Santa Fe. Nagimay ko formal letter complaint. Ingon pa gani sa akong amigo ngadto nga butangan ko lang concerned citizen. Ako nganong concerned citizen man nagasto ko. Imagine from Lipayra nagpadung ko diri niya pagkahuman i-concerned citizen ko dili. Pirmahan ko na sa akong kagalingon ng ngalan. So mo tagipirma ko sa akong kagalingon ngalan. So 2020 pa gidto nga tuig pagsugod gidto sa gitawag atong pandemic. Hangtod karon ako sa pangutanon sa chat kay kuan man kami kanang friend man sad kami. Wala gid. So manag-ingon minapigin akong usapod kahigala nga nahitabo pa dito sa usapod ka barangay sa Silyon nga murag gi-reclaim ba ang mga mangrove didto gipamoto lang uban tapos gibutangan og mga bonbon gibutangan og simento nga dili na makasulod ang tubig nya maragiana na siya nya ingon didto sa pagpangutana nga may ginagunitan siya kuno nga papel nga siyang tag-iya ni ana. So mga ingon ana ba kung mangita ka for example sa katong papel nga right nila or nagpamatuod nga ilaha ka na or may doon na sila lisensya sa pagbuhat ana wala gid ka. So maybe makayon kita siguro kung ipaagi siguro sa proseso sa balaod siguro ang balaod na gid siguro may mangita sila may mga posibilidad pero kung kini lang sila or kami lang sa pagtan-aw nila nga mga humigas raaw dili gid na sila gid mohatag. Sige, action na. Wala gid action nga mahimo na siya. So ang pangutana dira po attorney unsa poy except sa katong giingon nimo nga LGU nga amo pangutanon ni ana o sa DNR for example unsa pay laing mga ahensya sa ato gobyerno nga posible tuduulan o unsa pay laing mga lakang ang dapat amo buhaton ni ana o nila dapat buhaton. Primarily jud no ang pinaka dapat gyud ang although na hisgutan na nako sir no nga mas ang dapat gyud nga ang regulatory powers gyud ani no kay ang ato yung LGUs kay kani manggong kanang management sa foreshoreries especially sa foreshore areas and especially coastal areas po nato no kay naagid na party gyud na sa regulatory power sa atong LGU because that is also part no sa CLUP sa land use plan sa nagkalain-lain nga mga munisipyo no kay dili man necessary dili man ang kanang pag-occupar pa lang pag gamit nila sa foreshore areas even kung unsay naay mga application for foreshore lease contracts ana dapat i-regulate na sa LGU no so sila gid ang government agency nga dapat nato
atong duolon, pangutanon o questionon nato kung doon na ba gyud sila i-regulate ba gyud nila ning mga activities. And since sila man ang nagahatag og mga permits ani no kung dunay mga sakto nga application or mga permiso nga ilang gikuha. Second, if aside from the LGUs na nakahisgot sa kog DNR because kahibaw mangyud ta nga mao man gyud nay mao man gyud nay mga kabahin sa hisgutan nga nakaapekto sa atong kadagatan or sa natural resources nato. DNR gyud ang madali-dali na to goal, no? But we can also go to DPWH, no, or kanang mga DPWH building officer or municipal engineer, pangutano lang nato kung doon na ba yung mga necessary permits, no, kay the only way kami sa amo ang intervention yun nga legal nga among buhaton, no. In many of these cases ang atog yung kasagaran nga mabuhat ani is ang pag-question, no, kung sakto ba ni ilahang mga permit nga ang ilang mga permit nga ilang gipakita, and many gani kasagaran gani dili sila makapakita gyud og mga permiso, no, sa ilahang pag-construct og mga nagkalain-lain nga mga structures. So we can also go to DPWH or atong questionon kung doon na ba ni sila mga permit, no, kay atong hinumduman nga nasa atong balaod dili man ka basta-basta og buhat og mga construct kung walay mga permiso. So pwede ka na anha nga aspeto atong tan-awon, no, questionon nato kung valid ba ni ilang mga permit o before sila mo padayon og himo sa ilang mga activities or mo padayon og tukod og mga struktura diha nga area. Kay kung doon na pa gani sila application o doon na sila pending pa gani na, dapat dili gyud na dapat i-allow ang ilahang mga construction, no. So importante nga kita sad I hope nga nakahisgot mo ganina nga mo na palakaran diha sa inyo nga ako ni inani ko nga person kasi po ako sa balaod, and doon ko ani nga ahensya or person. So atong gihapong barugan, no, ang atong katungod, no, kay right man gihapon nato to information as citizens, as taxpayers nga makaibaw ta transparent ang mga proseso, no, so makakita ta kung doon na ba yung mga permiso ng mga activities nga imong buhat. If wala, then katungod gihapon nato nga muhangyo or hangyoon nga doon na sila ibuhaton para mapahunong ni, because the more nga kani walay necessary nga permiso or walay na dili subay sa atong balaod ang ilang gibuhat, the more damage nga mahitabo sa atong environment. And makahikabaw man tanong nga kung dunay dako nga damage sa ato kalikupan, sa atong environment, especially sa atong kadagatan, no, nga kamo mga mananagat and anyone nga nagdepend, no, sa atong dagat for their livelihood, kahibaw gyud taon sa epekto nato ana. So kung mopadayon ng mga private intrusions in foreshore lands, walay regulation sa mga construction diha, then delikado na, no, it is a threat to the livelihood and also to the health of the marine ecosystem nato, no. Kay the more nga walay regulation nga buhaton ang atong LGUs and the government agencies nga in charge ana, then the entire stretch of the dagat will be filled with commercial businesses or private constructions, no, or private establishments. Then lisod ang pag-maintenance ana sa health sa atong dagat, and disadvantages gyud kaayo siya para sa atong mga mananagat. So hopefully you can ask valid ra gyud na ang pagpangayo sa mga necessary nga permiso, sir, no, kung wala. And then kanto if you are going to question food
kung ilang katungod sa pagpanag-iya or pag-claim nila og alleged ownership ana nga area kay tax debt ra man kaha ang ilang gihawiran, dili ra man kaha dili makakatitulo, then you can also question that, no, nga dili mo maka-construct dire because dili man kamo ang nag-iya ani nga dili man kamo ang nag-iya ani kita. So daghang lahi-lahi nga aspeto pwede ninyo duulo, no, pagpangutana or pagsuwat lang yun og letter kasagaran mo man yun na ang pinaka-basic nga pwede natong mabuhat is to write a complaint, asking lang kung mangutana lang gud ta kung pwede ba ta mangayo og kopya ani nga mga dokumento or mangayo tag kopya ani nga mga permits, because ato pud hunahon nga kaning mga permits of different structures are also public documents that pwede nato jud mapangayo, no. Although ang kanang mga private individuals anong mangayo man kaani nga these are ako amani nga mga dokumento, but we have to remember nga once it's approved by a government agency and kana ilahang na sila mangkahay permit nga gi-aprobahan, gi-issue sa usa ka government agency, then that should be considered as public documents nga pwede jud nato mapangayo. Ayo tag kopya para ato yung matanaw, no, kung valid ba gyud ni or legal ba gyud ni ang ilahang construction or ilahang mga activities in this area. So in that way lang siguro, sir, no, anha ta pwede pinaka basic sugdan na to ana nga process, no. And since kahibaw mo nga, you mentioned ganina nga dunay mga around 300 nga fishing boats nga maapektuhan anang seawall nga ilang i-construct, then you could rally or you could support, no, gather support para mas daghan mo nga niisupak gyud ana nga kuan, kung especially nga dako kayo ang epekto sa mga mananagat nga naa diha in that area, no. So you could start good with simple asking of documents para lang din pamatuod kung legal ba na ang ilahang pag-construct na area. But ato mo na ang pinaka, kung wala sila ikapakita nga necessary permits, no, then any construction in that area, kung wala din sila, di sila mo issue dokumento, then that is a violation of the 20-meter easement zone. Only when there's a permit na sila for sure lease contract, pwede sila maka-limitedly, no, ginagmay, limited ra po lang ilahang mabuhat in the 20-meter easement zone. Sa pagkakaroon murag lisod ni sa pagpangayo attorney kay tuwa man siya sa Manila, kay gatrabaho man siya sa as custom, di lang pagtawag kini abogado siya kundi custom sa siya. Pero usa kita padayon may isa kami kauban nga barangay Kagawad siya attorney, so sa kabarangay diri. At the same time, iya committee ang agriculture sa barangay o siya po na nag-manage sa ilang marine sanctuary dito, si barangay Kagawad Rufino Kanayong. May naabsat sa concern, attorney. Ako isang business. Mayong gabi, Torne. Mayong gabi. Mayong gabi. Sa ako lang, no, sa ako lang kauban dire, willing sila mabuhat ana, pero ang problema kung kinsa gyud mangusog kay dako gud na kuno nga pader ilang bunggoon kung sila mga gagmay ra. Mao nang ila kuan karon ila concern. Og ako po na sa attorney kay katong ingon nimo bitaw nga muduol sa LGU. I think sa karon nga panahon na murag speaking naa na magkita doon sa eleksyon, og ang sagad anak kung moduol ka dito nila i-refer man ka diri sa babaw sa executive. So ang ginapaning kamutan karon kay ilabi na dunay kontra kanini ang matag boto. Ang usabi ka boto kung maoran na mo na makapadaog nimo kay wala biya karon tos coins siguro. So mo gina-after sa uban. So man nga marag nagakaduol kita ba, nagaka problema gi kita, nagipaningawangin namo karon pa ni kasugan nga ang mga problema sa matag area. Kay imagine, may naga ni lugar attorney nga abi panitan mananumay ka o gusto nang tawag lang seaweeds. Pero wala kay kagalingon nga yuta kana sa imong silingan. Mogamit ka lang ang pulong kana ginagamit ana dira extortion. Kay ngano man
ang matag monolines nga imo ipasaka dira og ibuwad nimo, suktan man kanila piso. So, nga na ba? Kung magbuhat, abi, ibata to, haruson nimo ana siya sa mga linyada, and then, ikatag nimo dira, magamit na ka sa gitawag nilang screen. So, ang mangayo sila po nagbahin niya na. So, ingon na ba, murag, ingon na ang panguna-huna karon sa mga tao diri, sa amo ang dapit, kabahin kung sila ang nagapanag-iya, bisag deklarasyon lang sa ilang yuta. Manang murag bukid sa mga nagapuyo, kung saan ka na sila sa pag-atubag. Let's say sa ako, kay kusog na ko maghatag og advice. Ang ila din ingon nga, ang ila na kung mula nga sila sa kadlaw, ang ila na pud pamugas, may ingon na ba? So murag ihatag nila ang responsibilidad sometimes sa ako ang nagatag sila sa Diyos. Dili man na ako papil. Igo lang ko magpatigayon sa inyo ha. Maka-fight mo ni ana kung kamo mismo mo mag-adto dito. Kay kamo may nagagamit sa ilang yuta. So kung ako panalitan og pangutanon ko sa akong duulan, base inon ko nila nga base do na lang kay kanang dili nang gustuhan niya nganong nagdala man ka diri ang nagpuyo mismo sa iyang yuta, ang nagamit wa magay mo do diri namo. Mayon na ba? So listen kay mo nga mo nga mas nindot gid ga makakuha kita kung sa ginaingon sa balaod ana kinsa pwede atong duulan unsay mga necessary action to dapat nga mga pagabuhaton. May naa pa ba remedy nga kana na ang malikayan ka na siya o mosulbad ang mga kaso kay kini mao ni sila karon na nag arin diri o nag-istorya na ng mga botanga. Siguro kung gituyo ko pagin ang tanan-tanan before ko nagari dili lang guro sila ang mo arin diri karon og mangutana gid sa inyo ha dira. Saturday. Sige, salamat Sir Jano for sharing that. Common jud na siya nga concern no, sa atong mga communities nga kasagaran mahadlok or kasagaran kuan na gamay ra ko or gamay ra ang suporta nga makuha nako. So sugdan ako sa first nga gi-raise ni Sir Jano as murag as an advice na lang pud no coming from a legal perspective pud no. So una karon no daghan dili lang aside sa ana nga issue ninyo sa seawall but sa laylay pud nga communities na mo dire daghan kaayong mga gipang pinaspasan nga issues to nga problema sa environment and even ang communities maglisod og apas no kung because ganahan ni siya nga proyekto sa gobyerno or kani nga particular kuan gamay ang ilahang time to oppose no or nga musupak or musupol ani nga mga certain projects and among ganahan pud nga i-share no to the communities na since na mention man nimo Sir John nga hapit na ang election and siguro as one of your party sa inyong campaign ana no regarding sa inyong pag-oppose anang seawall is to really bring it up as an election issue or something inyohang dalhon because dili raman mo tulo ka mga persons but pila mo 300 mo nga fishing boats maapektuhan anang seawall that's equivalent to how many boats already and katong kung pa ni Sir John ang usa ka boto sa usa ka tawo importante kaayo so inyo nang isaka siya nga issue to a government agency, a government official, or maybe even one, if doon na mo'y inyuhang di ka partido, but someone nga kahibaw mo nga mudapig ninyo, nga public official, or someone nga pwede ninyo madulan no nga mubarog kuyog ninyo sa inyuhang pagsupak ang issue. Then, that would be advantageous to you and disadvantageous to the government official nga wala ni topic or wala ni tabang ninyo no nga pag iduol mo nila pero wa sila gibuhat nga action then you could bargain but pwede ninyo na siya makuan nga uy dili day ni siya open no or dili kay ni siya dili kay siya open to helping us in addressing this issue and kamo that is something pwede ninyo nga ma-appeal sa inyong kampanya
sa inig pangita ninyo more people to join you, no? Kay karon nga padung na dapat ang eleksyon, mangilahanglan man jud na atong mga government official og numbers of votes po, no? So hopefully they would some na siguro yung mga pipila or even one government official or na ay kuan mo dapig ninyo, no? So you can find a champion or you can find na dili lang kamo sa community but na ay someone nga with an authority or with a power nga makatabang ninyong dusuan ang inyong agenda sa pag-upos anang siwal. Second, katong babahin sa giingon ni Sir Jano, common kay na nga naiusara nga leader nga pero may mo sige encourage sa community to do this atong kanang atong tawgon, no, ang mga communities to join ani nga campaign or kaning pagprotektar sa atong environment or unsa pa ilain nato nga mga activities nga ang tumong jud og tuyo is dili ra para sa usa ka person but para man sa entire community. So kung muingon nindot gid siguro na i-correct gid na nga mindset, no, not just with the kauban kanang mga kuyog ninyo sa communities but also sa mga government officials ninyo nga kanang pagduso ninyo og pag sakto nga pag-implementar sa environmental laws, dili ra na siya makaapekto sa usa ka person, no? Even if kung ako siguro dili gani ko taga bantayan but I would be willing to help, no, or kami sa among organisasyon sa PDJC ug usa na kami willing nimo help og mga inana no nga mga campaigns because dili ra man na directly affecting us, dili ra na siya makaapekto namo nga bisag wala mi diha but daghang mga communities especially gagmay mananagat nga maapektuhan ana if huwaton pa day nato nga doon na jud mas dako nga damage, no, sa panginabuhian o sa kinayahan, no, before mo action ana. So siguro pag-change sa mindset sa atong mga government agencies or government officials nga regardless if taga-diha na siya or regardless if naapektuhan na siya but ang atong general nga goal is protektahan ma atong environment and kung unsay nasa atong balaod nga anyone should have access to kaning mga resources or access to our foreshore area, to our coastal resources, no. So, pana siguro. And lastly, I hope nga sa inyo hapong communities, no, dili mo mawad-an og enthusiasm or energy nga mo fight ani, no, because mo na siya ang lisod. Kami, we're here sa amuang organization. Dili mi mo borrow on our own, no, but we have to also depend on the strength of the community nga willing sa sila gyud nga mo borrow ug mo padayon sa kung unsay na sila kampanya, na sila i-file nga complaint or do na sila reklamo to a particular government agency. So mao lang pud na ang so you can reach out to different organizations sama sa Oceana or PUJC or nagkalain-lain pa nga organizations, no, nga kung dili pa man gani ninyo makaya then kuyugan man mo ana nga mga organisasyon. So sama ana sila Sir John and sa other pa nga mga kauban nato mga fisher folks, mas maayo man dyan na nga mas daghan mo sa inyong kausa kay mas dili mo mahadlok kay dili ra mo ni inusara and makahibaw mo nga dunay mabuhat ang usa ka boto matud pa ni Sir John, how much more kung pila mo kabuok, di ba? So it would really send a message to government officials na dili ra nila basta-bastahon ang mga reklamo, no, because pasabot man ta nga valid na ang inyong mga yango nga inyong gipadayag sa ilaha. So hopefully mamati jud na sila ninyo, no, because as public officials or kana mga
mga empleyado or officers in different government agencies like DNR or DPWH or sa ato yung LGU, public service man na ilang kon. So dapat ang ilang serbisyuhan ang katawhan. So kanang mga problema, issue dapat makatabang yun sila unta sa ato ang mga katawhan. So hopefully makakatabang to akong nasulti, sir, sa inyong Daghang salamat, attorney, no? Pero gusto ko man magiging tagi padayon na to, no? Pero naabot naman kita sa oras nga diin humano nato kini. Ang katapusan na nimo nga panghina po sa attorney, usa kita magbuwag-buwag. Okay. So, una, mapasalamaton ko nga dunay inani nga opportunity, no? O inani nga oportunidad, plataporma, gigamit nato ang Facebook, ang YouTube, para pagpadayag kung unsay mga problema or sitwasyon sa atong mga mangingisda, mga mananagat, no, sa nagkalain-laing lugar. And na sila'y opportunity nga mapadana o mapadayag na nga mga issues, dili lang sa mga tanaw na to sa internet or namati na to anywhere, no, but hopefully maabot na sa atong government officials, especially karon nga angat ang eleksyon, no. Importante nga partisan na siya sa ato ang pagdesisyon kung kinsa atong mga ibotar. Hopefully nga ang atong hunahunaon nga we have to parte sa ato ang parte sa pagprotektar nato sa atong environment, ang pagprotektar pud sa atong gobyerno, no, nga mangita ta og government officials nga makatabang nato and willing to help us in different difficult times. And again, sa kanang sa situation ninyo, sir, hopefully dili mo mawalaan og pag-asa, paglaom, no, because there will always be people who will be willing to help, no. And sama sa kani sila Sir John sa Goodland, kami sa Oceana and sa PEJC, naami if dunay mga questions, no, and hopefully makatabang mi. But in the end, ultimately, importante sa strength diha ninyo diha sa ground, kamo diha nga naa sa inyong community. So hopefully, sir, dili mo die down ang inyong kanang pag-fight ana, and for this opportunity to share with you, and hopefully no na patay taas-taas na oras magkastorya ka bakit sa unsaon na to pagprotektar sa atong environment. So daghang salamat. Daghang salamat attorney, daghang salamat sa Oceana. So daghang salamat sa itong mga kaubanan, no. So kini man gyud na human ang atong usa ka oras sa panag hisgot karon sa atong tulumanon programa sa kahanginan, ang hisgot. Inyong nabati ang mga hisgot-hisgot sa Goodland diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinayahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi.